wa Hamoshyak. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon, Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Shabbat Shalom sa tanan natong mga kaigalaan sa Facebook. Maayong gabi kanyong tanan. O Shabbat Shalom sa taga Mindoro Oriental. Shabbat Shalom sa taga Jinsan. O sa Bulacan, Shabbat Shalom kanyong tanan. O sa Iligan City. O sa Lubihid, Misamis Oriental. Og mayong gabi usab diha sa Cagayan de Oro City og sa tanan akong mga kaparintihan diha sa Cagayan de Oro City ingon man sa tibok Mindanao. Shalom alino wi alkol Israel ang kalinaw man kanatog sa tibok Israel. Kag hamatsot sa miak sa tanang mga Hudyo og sa tanang mga Messianic. Kiin ano'y kulim lasot dabar ni gid haymit ilabiad haymit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. So ang atong topic karon mga igsoon, unsa ang patik sa Elohim ngadto sa iyang katawhan. Kung si Satanas o ang mapintas nga mananap adunay patik nga 666 alang sa iyang katawhan para sa ilang kalaglagan, ang kaatbang ni ana ang Elohim aduna sad siya'y patik mga kaigsunan alang sa iyang katawhan para sa ilang kaluwasan. Sa ato pa aduna gayoy kaatbang mga igsoon. Sa muna nga unsa ang patik sa Elohim ngadto sa iyang katawhan. Sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 3, tapos niini nakita ko nga nagtindog sa upat ka iskena sa kalibutan ang upat ka anghel nga nagpugong sa upat ka hangin niini aron walay hangin nga mohuro sa yuta, sa dagat og sa bisan unsang kahoy. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa Sidlakan, ha. Daghan na bagyong mo ingon dayon nga gikan sa Pilipinas, kay ang Pilipinas mo may Sidlakan. Basin sakto sad sila og basin sayop sad sila. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa Sidlakan, dala niya ang egg siselyo o dala niya ang egg papatik nga iya sa buhing Elohim. So silyo sa buhing Elohim, pangpatik sa buhing Elohim. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Elohim og gahom sa pagdaot sa yuta og sa dagat. Miingon siya, ayaw hilabti ang yuta, ang dagat og ang kakahuyan hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Elohim kapatikan namo sa ilang agtang. Na ay patik ang Elohim. Ayaw una hilabti ang yuta, ang dagat, ang kakahuyan hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Elohim kapatikan namo sa ilang agtang. O gisuginlan ako nga ang napatikan sa silyo sa Elohim sa ilang agtang 144,000 gikan sa tanang banay sa Israel. Nagtuo ko mga igsoon nga nagsugod na ang pagpamatik karon mga igsoon, nagsugod na og pamatik karon ang mga anghel sa Elohim sa iyang mga katawhan. Og human unya niini moabot dayon ang mga katalagman nga mulaglag sa katawhan nga walay patik sa Elohim. Kay akong nakita nga nag-anam nagkadaghan ang mga nagbalik sa Torah sa Elohim karon mga kaigsunan. Sa una, pipila lang kabuk ang Messianic diri sa Pilipinas. Mga igsoon, pila rami kalugas, Manila, Tacloban, diri sa Cebu, pila lang kalugas. Wa pa ko'y nadungog dito sa Mindanao. Pero karon mga igsoon, namutho na, nanay mga nagtura, sa Bacolod City, sa Iloilo, sa Jinsan, dito sa Mindanao, Iligan, o sa Luzon, daghan na sa Luzon mga kaigsunan, sa Kabisayan, na nasad mga igsoon. Muna nga, nagsugod na ang mga tao sa pagpamalik sa Torah. Pagbalik sa Shabbat mga kaigsunan. Sa Pinadayag 9:1 giingon sa diri, unya gipatingog sa ikalimang anghel ang iyang trompeta ug nakita ko ang usa ka bituon nga nahulog sa yuta. Gihatagan kini og yawi alang sa bungaw paingon sa kahiladman. Giablihan sa bituon ang kahiladman ug miutbo ang aso nga daw gikan sa dakong hudno
ug tungod niini mingit-ngit ang adlaw ug ang kawanangan. Unya gikan sa aso mihugpa ang mga dulon sa yuta o gihatagan sila gahom sama sa gahom sa tanga. Gidid-an sila sa paghilabot sa mga sagbot o sa kakahuyan o sa bisan unsang tanom. Makahilabot lamang sila sa mga tawo nga walay patik sa selyo sa Elohim diha sa ilang agtang. So pag moabot ning mga katalagman, mga hampak sa kalibutan, kining mga anghel nga gitugahan sa paghampak sa mga tawo sa kalibutan, kadto ra gyung mga walay patik o selyo sa Elohim diha sa ilang agtang maoy ilang dagmalan. Apan ang mga naay patik o selyo sa Elohim nga mga tao dili apilon sa pagdagmal. So unsa man ning patik sa Elohim mo ni atong tun-an kay di naman nato anging tun-an ang patik ni Satanas. Nahibalo naman ta nga ang patik ni Satanas mao ang 666. So unsa man ka ang patik pod sa Elohim sa iyang katawhan. Mo ni ato ning padayonon mga kaigsunan. Sa 5 gitugutan lamang ang mga dulon sa pagsakit ni ining mga tawhana sulod sa 5 ka bulan apan dili sila patyon. Mo ni pait kayo, magantos ra sila. Og ang kasakit nga antuso nila sama kalala sa pinaakan sa tanga. Sulod sa 5 ka bulan mangandoy ang mga tao sa kamatayon apan dili sila mamatay kay mulikay man kanila ang kamatayon. So mo na mga igsoon nga antos gyud in taon, gusto mamatay di man mamatay. Magsige lang gid kag agulo. No? Sige lang gyud agulo sa kasakit mga kaigsunan. Likayan kanas kamatayon samtang gidagmalan ka mga igsoon sa maong katalagman. So kadto lang di ay mga igsoon ang adunay patik o selyo sa Elohim sa ilang agtang maora ang dili dagmalan. Mo nang importante kayo nga mapatikan kita sa patik sa Elohim. Kay kadto lang dunay patik sa Elohim ang dili nila dagmalan. So unsa ang patik o selyo lagi sa Elohim ngadto sa iyang katawhan? Mo ni atong tun-an ron. Unsa ang patik o selyo sa Elohim ngadto sa iyang katawhan? Kay kini lang dunay patik sa Elohim sa ilang agtang mao ra may dili dagmalan. So unsa man ining patik sa Elohim sa ngadto sa iyang katawhan mga igsoon? Niata sa unang patik. Ang unang patik mga igsoon nga ipatik sa Elohim ngadto sa agtang sa iyang katawhan ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. So sama kagayan ni great kuniyog kag hamatsot kag samiak hamatsot natong tanan mga igsoon sama ani among gibuhat nagbuhat mig unleavened bread or hamatsot mga igsoon kay kasaulugan karon sa pista karon sa pan nga walay patubo sulod sa usa ka semana nagsugod sa Abib 14 Abib 15 ngadto sa 7 ka adlaw mga kaigsunan o karon ikapila na tang adlaw Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ikalimang adlaw karon sa pagsaulog namo sa pista sa pan nga way patubo matapos ang pagsaulog sa pista nga pan sa pan nga way patubo karong Abril karong Domingo Abril 4 mga kaigsunan. Abril 4 matapos ang pagsaulog namo sa pan sa pista sa pan nga walay patubo. Mao ni ang unang patik mga igsoon di ay sa Elohim sa iyang katawhan ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Asa mabasa Exodus kapitulo 13 bersikulo 3 ngadto sa unahan. Si Moises mingon sa katawhan, hinumdumi ninyo kining adlaw bulan sa Abib mga igsoon pit sa 15 nga maoy inyong pagbiya sa Ehipto. Matod pa ni Moises sa Adonai nga maoy inyong pagbiya sa Ehipto. Diin kamo giulipon kay gipagawas kamo sa Adonai pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Ayaw kamo pagkaon og pan nga may patubo. Maunay instruction dire mga igsoon sa 13 bersikulo 3 sa Exodus. Ayaw kamo pagkaon sa pan nga may patubo. 4. Niining adlaw sa bulan sa Abib mobiya kamo sa Ehipto. Bosa kon madala na kamo sa Adonai ngadto sa yuta. Madala na kamo sa Adonai ngadto sa yuta. Matod pa sa Biblia mga igsoon, kung madala na kamo sa Adonai ngadto sa yuta nga tabuno kaayo nga gipuy-an sa mga Kanaanhon
sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Hibihanon o sa mga Jebusihanon nga iyang gisaad sa inyong katigulangan nga ihatag kanyo sa ulogan ninyo, mga igsuon matud pa diri sa ulogan ninyo niining bulana kining mosunod nga seremonyas. Sasay, sulod sa 7 ka adlaw, pan nga walay patubo ang inyong kanon. Og sa ikapitong adlaw, himua ang usa ka kasaulugan, pista. Pista alang sa Adonai. Sulod sa 7 ka adlaw. Sulod sa 7 ka adlaw, pan nga walay patubo ang inyong kanon. Og sa ikapitong adlaw himua ang usa ka kasaulugan, usa ka pista alang sa Adonai. Inik abot sa ikapitong adlaw. Mo nang karong pitsa 4 sa bulan sa Abril, adlong Domingo, mao man siya ikapitong adlaw sa pista sa pangway patubo, sa ulogo na muna magpista sadmi ni ana magigsoon alang sa Adonai. Apan sa city, pan nga walay patubo ang kanon ninyo sulod sa 7 ka adlaw. Og kinahanglan nga wala gayoy patubo o pan nga may patubo bisan asa sa inyong dapit. Mo nay instruction sa Torah, mga kaigsunan. 8, niadtong adlaw ipasabot ninyo sa inyong mga anak nga gihimo kining tanan aron paghandom sa gihimo sa Adonai kaninyo sa pagbiya ninyo sa Ehipto. 9, kining maong seremonyas magsilbing usa ka timaan diha sa inyong kamot og usa ka patik diha sa inyong agtang. Kita ninyo? Unsa ang patik? Number 1, unang patik sa atong agtang, ang pagsaulog sa pangaway patubo. Kung naa na sa imong panghunahuna ang pagsaulog sa pangaway patubo o imo na nang gibuhat, imo na ning gipractice ang pagsaulog sa pangaway patubo, mga igsoon sulod sa 7 ka adlaw, nan ang imong agtang napatikan na niini. Kada tuig na nimo ning gisaulog ang pistas pangaway patubo, napatikan na ka sa niinis diha sa imong agtang. Nas versikulo 9, 13, 9 sa libros Exodus, kining maong seremonyas magsilbing usa ka timaan diha sa inyong kamot og usa ka patik diha sa inyong agtang. Nga magpahinumdom kaninyo aron magpadayon kamo paghisgot sa balaod sa Adonai, kay siya ang nagpagawas kaninyo sa Ehipto, pinaagi siyang talagsaong gahom. Busa tumana kining seremonyas matag tuig sa gitakda nga panahon. Limuadim, mga kaigsunan, no? Munang unang patik nga atong gibasa, ang unang patik sa atong agtang maude ay ang patik, maude ang pan, ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Nya naaba ni sa inyo mga Kristiyanos, nagsaulog ba mos pan nga walay patubo? Wala. Pero munang niingon ko maigsoon nga nagsugod na ron ang pagpamatik sa Elohim diha sa agtang sa mga katawhan niya, kay nganuman naghinahinay na sa pan nga way patubo, nagsaulog na sa pisak, nag-anam nagkadaghan, nagkuyanap na sa Pilipinas, mga igsoon, ang nagsaulog ni ining pan nga way patubo. Anhitas ikaduha nga patik sa agtang, ang mga panganay. Matud pa ang mga panganay. Exodus kapitulo 13 versikulo 11 ngadtos unahan. Sa dihang dad-o na kamo sa Adonai ngadto sa yuta sa mga Kanaanhon, sumala sa gisaad niya kaninyo og sa inyong katigulangan, og inighatag niya niini kaninyo. Tagayro kog tubig o sa kabaso palihog day. Ihalad ninyo sa Adonai ang tanang kamagulangan. Ihalad kuno sa Adonai ang tanang kamagulangan, makamagulangan nga lalaki, dili babae. Ang matagpanganay nga laki sa inyo makahayupan iya sa Adonai. Naana. Apan gikan kaniya lukata og nating karnero ang panganay sa inyong mga asno. Di man pwede ihalad ang asno, ang dangke di pwede ihalad. So lukaton ang panganay ana og karnero, kay ang karnero mo may dawaton isip halad. Kung dili ninyo kini lukaton, balian ninyo ang liog ni ini, mga igsoon. Mo na giingon diya sa versikulo 13, lukatan ninyo ang
inyong kamagulangang akong balikon sa pagbasa. Apan gikan kaniya lukata ang nating karnero ang panganay sa inyong mga asno. Kung dili ninyo kini lukaton, balia ninyo ang liog nini. Lukata ninyo ang inyong kamagulangang anak nga lalaki. Ay di man pwede na to ihalad ang atong anak nga lalaki mag-igsoon nang lukaton sa dayon na sa mga karnero. Karnero mga igsoon. Kung sa umaabot nga panahon, mangutana ang inyong mga anak nga lalaki sa kahulugan ini tubaga siya. Ang Adonai nagpagawas kanamo sa Ehipto, diin kami giulipon. Giluwas kami niya pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Sa dihang nagmagahi ang hari sa Ehipto og nagdumili sa pagpalakaw kanamo, gipatay sa Adonai ang tanang kamagulangang anak nga lalaki sa mga Ehiptohanon og ang tanang panganayng laki sa mga kahayupan. So ang nangamatay dito sa Egypt panahon sa tong gipamatay mga panganay, di lang ang sa mga tao, pating sa mga kahayupan nangamatay sad ang mga kahayupan, mga panganay sa ilang kahayupan o ang panganay sa ilang mga anak nga lalaki nangamatay sad. Busa ihalad namo sa Adonai ang tanang panganay nga lalaki apan lukaton namo ang among mga kamagulangang anak nga lalaki. Mo ni mangigsuon kay di man pwede ihalad, lukaton na siya bayrag karnero. Kining maong seremonyas mahimong usa ka tigpahinomdom sama sa usa ka timaan diha sa among mga kamot og usa ka patik diha sa among agtang, kay gipagawas man kami sa Adonai gikan sa Ehipto pinaagi sa iyang talagsaong gahom. So ikaduhang patik sa atong agtang kato daing pag kanabang ipahinungod nimo sa Adonai ang imong panganayng anak nga lalaki. Wa man tay halad-halad diri kay wa man ta sa templo ni man ta sa Pilipinas. So muna nga dili na applicable diri ang paghalad natong karnero sa Pilipinas. Ikaduha, walay pare o walay templo. So dili mao ang dapit mga igsoon. So dili siya muhaom kung imong buhaton ang paghalad mga kaigsunan sa karnero diri sa Pilipinas. Walay pare diri, walay libita diri, walay templo diri. Ang ikatulong patik ang ikatulong patik sa atong agtang mao ang Torah. Ang Torah, ang mga balaod, ang dakong sugo mga igsoon. Matud pas Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 1. Mao kini ang tanang mga balaod nga gihatag kanako sa Adonai nga inyong Elohim. Timan ang gingon ni Moises, ang balaod dili kang Moises. Gihatag kana sa Adonai kaniya. Mo nang kag balaod ni Moises, unya imo deng nga gikan ra na ni Moises. Gi-address nas kang Moises kay si Moises maoy gitugahan. Kay si Moises maoy gika-istorya sa Adonai. Pero matod pa niya mao kini ang tanang balaod nga gihatag kanako sa Adonai nga inyong Elohim. Aron itudlo kaninyo og aron tumano ninyo didto sa yuta nga inyong adtuan og panag-iyahon. Sa tibuok ninyong kinabuhi, kinahanglan nga kahadlokan ninyo og sa inyong mga kaliwat ang Adonai nga inyong Elohim og tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag ko kaninyo. Kung buhaton ninyo kini, makabaton kamog taas nga kinabuhi. Kita mo na, kung buhaton nimo ang balaod sa Adonai, makabaton kag taas nga kinabuhi. Versikulo 3, Bosa pamati katawhan sa Israel. So gi-address lang gyapon is katawhan sa Israel. Kining akong mensahe karon mga igsoon, kay nagtuo lagi ko nga daghang mga Israelita nga nias Pilipinas karon nangahimo ng Cebuano, nangahimo ng Bisaya, nangahimo ng Tagalog, nangahimo ng Pilipino tungod sa kadugayng panahon. Pero ang ilang dugo nga naglatay silang kagwatan, nagtuo ko nga Israelita lang gihapon sama kanako mga igsoon. Busa pamati katawhan sa Israel og tumana gayud ninyo kini aron kamo magmauswagon og mudaghan pag-ayo didto sa tambok og tabunok nga yuta sumala sa gisaad sa Adonai nga Elohim sa inyong katigulangan. 4. Pamati katawhan sa Israel. Shema Yisrael, Adonai Eloheno, Adonai Echad. Pamati katawhan sa Israel, ang Adonai nga inyong Elohim, nga atong Elohim, ang Adonai Usara. Adonai Eloheno, ang Adonai nga atong Elohim, ang Adonai Usara. So, maoy atong Elohim. Siya ragyod ang atong Elohim. Versikulo 5, higugmaa ang Adonai nga inyong Elohim sa tibuok ninyong kasing-kasing kalag og kusog. Munay sugo dito, dakong sugo na mga igsoon.
Shema Yisrael, Adonai Eloheno, Adonai Echad. Mo nay dakong sugo og higugmaa ang Adonai nga inyong Elohim sa tibuok ninyong kasing-kasing kalag og kusog. Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ayaw kunog kalimti. Itudlo kini kaninyo. Itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan. Hisgote kini kung anaa kamo sa inyong balay. Sa inyong balay. O kung magpanaw kamo o sa dayon na ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Ibugkos kini sa inyong kamot, sa inyong bukton, ingon nga ilhanan. Og ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Ibutang ingon nga timaan or patik diha sa inyong agtang. Isulat kini diha sa ligi, sa pultahan sa inyong mga balay, og diha sa inyong mga ganghaan. Unsa ang timaan o patik diha sa tong agtang? Kini di ay Shema Yisrael. Kining Torah mga igsoon. Kining paghigugma sa Elohim. Kining mga balaod o kasuguan sa Elohim. Mauni patik sa atong agtang ang Torah sa Elohim. Mga balaod, mga sugos Elohim. Ang Shema Yisrael. Patik na sa atong agtang mga kaigsunan. Ang paghigugma sa Elohim. We ahabtait Adonai Eloheka bikol libabka o bikol napshika o bikol miodeka. Itudlo kini sa inyong kabataan. Hisguti kini kung anaa kamo sa inyong balay. Matod pa. Mga igsoon. Wihayo hadibarim haili. Dili yun na. Mingon na. We ahabtait Adonai Eloheka bikol libabka o bikol napshika o bikol miodeka. Higugmaa ang Adonai nga inyong Elohim sa tibok niyong kasing-kasing kalag og kusog. Mga igsoon. Unya ayaw kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Munay tugon dia nga ayaw kalimti kining balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Mga igsoon. Nya ipatudlo gini sa atong kabataan. Mga igsoon. Ipahisgutan ni siya kung kita maglakaw sa dalan o diha ta sa atong balay magpahuway o diha ta sa atong pagkatulog, sa atong pagmata sa buntag. Ipatudlo gini sa atong mga kabataan kung natay gagmayng kabataan. Ibugkos kini sa atong kamot ingon nga ilhanan o ibutang kuno ingon nga timaan or patik diha sa atong agtang. Sa ato pa atong hunahunaon kanunay ang mga sugog balaod sa Elohim. Isulat kini diha sa ligi sa pultahan sa mga balay o diha sa inyong mga ganghaan. Ang ikaupat mga igsoon, ang ikaupat nga patik sa atong agtang, ang Shabbat. Ang Shabbat, ang adlaw nga igpapahulay. Exodus 31:4 ngadto sa 17. Ang adunay mayon kang Moises, sultihi ang katawhan sa Israel nga kinahanglan tamdon ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay kay mao kini ang ilhanan, sign sa Hebreo ot mga igsoon, ot. Tali kanako og kaninyo og sa inyong mga kaliwatan. Mao na mga igsoon ang kaimportante daay sa Shabbat. Usa daay ni siya kailhanan, usa ka sign, usa ka ot, usa ka patik mga igsoon. Usa ka patik mga igsoon. Unya niingon dia. Busa kinahanglan tamdon ninyo ang adlaw nga igpapahulay. Kinahanglan yun tamdon ninyo ang adlaw nga igpapahulay kay gibalaan kini alang kaninyo. Gibalaan nas Adonai alang nato pero wa nato tagda. Atong gi-ignore pagkatoy-toy ginato, di ba? Gibalaan kining Shabbat alang kaninyo. Magpasalamat ka. Ang Adonai naghatag kanato niining Shabbat para kuno ni nato. Gibalaan niya para nato. Ang dili magbalaan niini kinahanglan patyon. Patyon on gyud lagi na mga igsoon. Mga pamlay patya paabot lang. Ang magtrabaho sa adlawng igpapahulay puohon gayod. Magtrabaho ka panahon sa Shabbat, magnegosyo ka panahon sa adlawng igpapahulay, puohon ka gayod. Matod pas Biblia, timan ininyo ha mga igsoon, nga ang Elohim dili bakakon. Kung unsay iyang gipamulong, iya gayod kana nga tumanon. Paingon niya, ang magtrabaho sa adlawng igpapahulay, puohon gayod, tumanon ginas Elohim, mga igsoon. Ang dili magbalaan, ini kinahanglan patyon, matod pa niya. Versikulo 15, buhatan ninyo ang inyong mga buluhaton sulod sa unom ka adlaw, apan ang ikapito adlaw sa pahulay
og kini gibalaan. Gibalaan ang Shabbat, mga kaigsunan. Gigahin kini alang kanako. Gigahin kini alang kanako. Patyon ang magtrabaho ni anang adlaw, ang adunay gasulti ni ana. Dili bakako ng adunay. Kinahanglan tamdon sa katawhan sa Israel ang adlaw nga igpapahulay kay kini usaman kakasabutan nga dayon. Mugoro ni gikahadlokan sa tingali sa mga Kristiyanos nga magsaulog sa Shabbat kay hadlok na pod silang patyon kung di sila katuman. Manatumanon yun lagi. Di kay imo ning tiawan mga igsoon. Gigahin kini alang kanak. Usaman kini kasabot matud pa 16 kinahanglan nga tamdon kini sa katawan sa Israel ang adlaw ipapahulay kay kini usaman kakasabutan nga dili mausab. Kita nimo mga igsoon, kasabutan nga dili mausab. Sa ato pa kasabutan nga dayon dili mahunong nga kasabutan. Kasabutan nga dayon, kasabutan nga dili mausab. Sa ato pa walay expiration ang Shabbat. Walay expiration. Kasabutan nga di gud mausab. Kasabutan nga dayon. Sa ato pa tuloy-tuloy gining Shabbat hangtod sa milenyum padayon ang Shabbat. Kay kasabutan kini nga dili mausab. Kasabutan nga dayon. Usa kini kawalay katapusang ilhanan. Way katapusan nga sign, way katapusan nga patik. Way katapusan nga patik tali kanako og sa katawhan sa Israel. Ilhanan na siya sa katawhan sa Israel og sa Elohim mismo. Tali kaniya kuno og sa katawhan sa Israel. Kay ako ang Adonai, maoy naghimo sa langit og sa yuta, sulod sa unom ka adlaw og sa ikapito nga adlaw mipahulay ako og nakapahulay gayon. Kita nimo? Kung nakailala gyud unta ka, kinsa ang imong Elohim, kinsa ang imong makagagahom, kinsa ang Elohim nga imong gisimba, ang Elohim ni Abraham, Yitzchak ni Jacob. Kung imo nang nailhan unsa siya ka makalilisan, kalayo siya nga nagaot-ot, mga igsoon. Dili tiyaw-tiyaw ang atong Elohim. Kung imong gikahadlokan ang imong Elohim nga imong gisimba, ang gyud nimo ning tamdon. Kay siya gani mismo nagpahulay man, mga kaigsunan. Nagpahulay man aron atong sundon siya. Og nakapahulay gayud matod pa niya. So, anitas Ezekiel kapitulo 20, 11 ngadto sa unahan. Gihatag ko kanila ang akong mga balaod o gipasabot ko sila niini aron tumanon nila kini og sa ingon maluwas sila. Kung tumanon ang balaod, maluwas ka, mga igsoon. Kay ang pagtuman sa balaod, maintenance man na sa kaluwasan. So kung di ka mutuman sa balaod, unsaon nimo pag-abot sa yuta sa saad? Sama ba sa mga Israelita kung wa sila magtuman sa sugog balaod sa Adonai? Unsay nahitabo ni atong mga katawhan nga gidumalan ni Moises nga wala magtuman sa sugog balaod sa Adonai? Nagmasinupakon og nagmabagolbol sila bato kang Moises. Unsay nahitabo nangabutalid sila sa kamingawan. Wa sila kaabot sa yuta sa saad. Kay ang balaod nga gihatag kanila wa nila tumana. Kung tumano nimo, maluwas ka. Pasabot, makaabot ka sa imong destinasyon nga mao ang kinabuhing dayon. Nga mao ang yuta sa saad. Unta, mga kaigsunan. Kung ila kining gituman. 12, dugang pa ni ini, gihatag ko usab kanila ang adlong igpapahulay. Aron tamdo nila, ingon nga usa ka ilhanan, tali kanako og kanila aron masayra nila nga ako ang Adonai maoy nagpili kanila. Timan ining Shabbat, usa day ni siya kapatik sad kanato, ilhanan sad niya nato, mga kaigsunan. Apan ang tibuok katawhan sa Israel misukol kanako dito sa kamingawan. Wala nila tumanang ako mga sugo nga mauuntay makaluwas kanila kung ila kining gituman. Unsay nahitabo lagi? Bago lang ako gisulti. Unsay nahitabo sa mga katawhan sa Israel nga misukol batok sa Elohim, mga igsoon dito sa kamingawan, samtang nagpanaw sila sa yuta sa saad, padulong sa yuta sa saad, misukol sila, wa sila mutuman sa sugog balaod sa Adonai. Wala nila tumana nga ako mga sugo nga mauuntay makaluwas kanila kung ila kining gituman. Mauntay makaluwas na nila kung ilang gituman. Mo sa ning mahitabo nato, mga igsoon?
Kundi na to tumanon ang balaod kay enough na sa to, nakadawat na tas kaluwasan, nabautismuhan na ta, diha rataman, na anatay pagtuo, diha rataman, o niya di natamutuman sa sugog balaod, nga mo na'y maintenance sa tong pagtuo, maintenance sa tong relasyon, diha sa Elohim, kanang pagtuman sa sugog balaod, aron ta makaabot sa kinabuhing dayon, o niya kung dili ka magtuman sa sugog balaod, kay mo ingon ka, naluwas naman ko, pinagis pagtuo, grasya ang kaluwasan, di na kumutuman sugog balaod, oy, wa ka masayod, mo na'y maintenance, ang sugog balaod mo na maintenance sa imong kaluwasan, mo na maintenance sa imong pagtuo. Di ka mahinayon pag-abot sa imong kaluwasan kung ang sugog balaod imong isalikway. Ha? Di kaabot ang imong sakyanan sa unahan kung way gasolina. Mura na siya gasolina sa atong sakyanan, mga kaigsunan. Kung di nimo pagasolinahan ang imong auto, di ka kaabot dito sa imong adtuan nga layo. Kinahanglan gasolinahan na nimo. So mauna ang atong isip gasolina, mo na ang atong maintenance aron makapadayon ta sa atong panaw ngadto sa kaluwasan sa kinabuhing walay katapusan. Di pasipad-an usab nila pag-ayo ang adlong igpapahulay, akong gipadayon og basa sa bersikulo 13 sa Ezekiel. Di pasipad-an usab nila pag-ayo ang adlong igpapahulay, unya nagunahuna ako nga ibubo ko kanila ang akong kapungot didto sa kamingawan aron malaglag sila sa hingpit. Tanawa, kung imong pasipad-an ang adlong igpapahulay, unsay gihunahuna sa Adonai, unya naghunahuna ako nga ibubo ko kanila ang akong kapungot didto sa kamingawan aron malaglag sila sa hingpit. Tanawa, gusto ninyo laglagon mo sa Adonai sa hingpit? Kung imong pasipad-an ang iyang adlong ipapahulay, padayon mo nga magpasipala siyang adlong ipapahulay, bisan kung kamo nakadungog na sa kamaturan. Versikulo 14, apan wala ko kinit himua tungod og alang sa akong ngalan, aron dili kini kapasipad-an atubangan sa kanasuran nga nakasaksi sa pagpagawas ko kanila gikan sa Ehipto. 15, busa nanumpa ako kanila didto sa kamingawan nga dili ko sila dadon sa yuta nga akong gihatag kanila, yuta nga tabuno kaayo og labing maayo sa tanang yuta. Tungod kay gisalikway manila ang akong mga balaod ug wala nila tumana ang akong mga sugo ug ipasipad-an nila ang adlong igpapahulay, kay gipalabi manila ang ilang mga Dios-Dios. Di kakabot lagi sa imong destinasyon nga kaluwasan. Magdahom-dahom kang luwas ka, pero nagpasipala ka sa iyang mga sugog balaod, nagpasipala ka sa iyang adlong ipapahulay, niya magdahom kang maluwas ka, di lagi ka maluwas. Mga igsoon, tinuod na gidawat nimo ang kaluwasan, pero wa nimo gipagtrabaho. Wa nimo gipagtrabaho ang imong kaluwasan. Unsa ingon ni Apostol Pablo, work out your own salvation with fear and trembling. Unsa man ang work out your own salvation? Kanang magpaharaw-hay lang, maglinambid lang. Dawat limpyo lang nga kaluwasan. Kanang dawlim nga kaluwasan ang imong gusto. Nga galingkod-lingkod lang ka, gatanga-tanga ra ka, unya maluwas ka pag abot sa adlaw. Di na maudo mo ni doktrina nagbaptis. Work out your own salvation with fear and trembling. Ipagtrabaho nimo na. So sa unsang paagi, tumana ang iyang mga sugog balaod, mo nay trabaho sa kaluwasan, mo nay buhat sa kaluwasan. Di kayang kaluwasan walay buhat. Work out your own salvation. Matod pang Pablo, ba mo kasabutan na. 17. Apan bisan paniini gikaluy-an ko sila og wala ko sila puuha didto sa kamingawan. Giingnan ko ang ilang mga anak didto sa kamingawan. Ayaw kamo pagsunod sa gibuhat sa inyong mga katigulangan og ayaw buhata ang ilang mga tulumanon og ayaw hugaw-hugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa ilang mga Dios-Dios. Unong na mo mga Katoliko sa pagsimbag mga Dios-Dios. Ang atong Misaya kausara mamatay, dili kay kada tuig mamatay. Dili kada tuig mamatay. Kausarang namatay ang atong Misaya. Ako mao ang Adonai, versikulo 19, ako mao ang Adonai nga inyong Elohim, tumana ang akong mga sugo. Wa mag-ingon Biblia, supaka ang akong mga sugo, dibatiha ang akong mga sugo, lalisa ang akong sugo. Wa. Insya ako mao ang Adonai nga inyong Elohim, tumana ang akong mga sugo, og ilha nga balaan ang adlong igpapahulay, aron mahimo kining usa ka ilhanan tali kanako og kaninyo, aron masayra ninyo nga ako mao ang Adonai nga inyong Elohim. Kita ninyo mga igsoon?
ang pag-ilaran nimo sa bala, kung ilhon nimo nga balaan ang adlong ipapahulay, ay pa na siya mahimong ilhanan. Tali kanimo og sa Elohim. Pero kung di nimo ilhon nga balaan ang adlong ipapahulay, wa na mahimong ilhanan tali kaniya. Wala ing bugtong ilhanan ni siyang katawhan ang Shabbat. Inig abot sa mga katalagman, ang tan-awon sa dunay kinsa tong nag-Shabbat, kinsa tong nagsaulog sa mga pista, kinsa tong nagsaulog sa pistas pahan nga walay patubo. Munay sayloan pag abot sa mga katalagman. Oh. Ilhanan tali kaniya. Aron masayran ninyo nga ako mao nga dunay nga inyong Elohim. 21. Apan ang maong kaliwatan misukol kanako ug wala nila tumana nga akong mga sugo ug mga balaod nga mauuntay makaluwas kanila kun ila pa kining gituman. Tulo ka bisis gyud mga igsuon gibalik-balik sa Adonai nga ang balaod ug ang mga sugo makaluwas kanato kun atong tumanon. Aning lang nga chapter 20 sa Ezekiel nga akong gibasa ron. Tulo ka bisis gibalik-balik sa Adonai nga kung tumanon nato ang iyang mga sugo makaluwas dahil kini kanato. Mga igsuon. Ang pagpasaylo og sala, mga igsuon, ang pagpasaylo sa sala, maura na ang dili mahimo sa balaod. Kay si Adonai Yeshua lang ang makapasaylo sa atong mga sala. Pero ang pagtuma nato sa balaod, mga igsuon, mo na muhatod kanato ngadto sa atong gitdamgo nga kaluwasan. Tinuod na nga naluwas na ta sa atong pagtuo, pero dili kay diha rataman. Ay kog ina nga kung moapil kag lumba sa dagan, kung diha ka sa magsugod mangita diha magita sa gitawag natong starting sugod man ta diha. Ay kog ina kay nakaapil na ka sa lumba, inigbagting inigbuto atong pusil-pusil para mudgo na ka, di na ka mudagan kay importante para nimo nakaapil na ko sa lumba. Enough na sa ako nga nakaapil ko sa lumba, ni anak ko sa linya. Pero pag ikaw ready, get set, go, wa ka mudagan. Anong wa ka mudagan? Kay tungod sa imong unahuna nga nakaapil na likas lumba. So di na ka mudagan. Importante, nakaapil na kas lumba. So mo na imong pagtuo, nagtuo kang naluwas na ka, nakaapil na kas kaluwasan, pero padaganon ka, padulong sa imong destinasyon nga maugyod ang kinabuhing dayon, di ka mudagan. Kay gusto nimo hayahay, gusto nimo sitting pretty, gusto nimo dawlim, dawat limpyo, di na mo. Timan ina, mga igsuon. Akong balikon sa 21, apan ang maong kaliwatan misukol kanako ug wala nila tumana ang akong mga sugo ug mga balaod nga mauntay makaluwas kanila kon ila pa kining tumanon. O gipasipad-an pagayod nila ang adlong igpapahulay. Unya naghunahuna ako nga ibubo ko kanila ang akong kapungot o ipahamtang kanila ang akong kasuko dito sa kamingawan. Ang pattern sa atong kaluwasan, espiritual ning ato ron nga panaw, espiritual nga exodus kining ato ron. Pero ang pattern sa atong kaluwasan, mao ang exodus nila dito sa kamingawan. Gikan sa Egypt ngadto sa yuta sa saad, mao na ang pattern mga igsoon. Kung giunsa sila pagporma sa Adonai dito sa kamingawan, giunsa sila paghashas sa Torah, giunsa sila paghatag sa mga kapistahan, giunsa sila sa pagpahinumdom sa Shabbat, mausad na ang buhaton sa Adonai kanato karon mga kaigsunan. Ingon nga kita nagpanaw pa, wa pa ta mo abot sa destinasyon. Human ato dawata ang atong misaya nga atong kaugalingon nga manluwas og hari sa atong kinabuhi, wa pa ta mo abot sa atong destinasyon mga igsoon. Gapanaw pa ta, napatas kamingawan ron. Muna kay naa pa man tas kamingawan, unya magsupak-supak ka sa sugog balaod, mabutalid ka sad, sama sa mga taong nangabutalid dito sa kamingawan, wa makaabot sa yuta sa saad. Sayang gyapon ang imong pagtuo, tinod luwas na unta ka, nakadawat na kas kaluwasan, ituo na ka ni Adonai Yeshua. Nagpabautismo na ka sa tubig sa ngalan ni Adonai Yeshua. Apan wa nimo ipagtrabaho ang imong kaluwasan. Mabutalid ka sa kamingawan. Di ka kaabot sa imong dahom. Dahom kag rapture, di ka kaabot. Dahom kag millennium, di ka kaabot. Dahom kag mosulod sa New Jerusalem, di ka kaabot. No? Kay ang kasuko sa Adonai,
bato kanimo mo'y moabot mga kaigsunan. Kung magsupak-supak ka siyang sugog balaod, ang kasuko sa Adunay mo'y moabot bato kanimo. Hebrehanon 8:10 ngadto sa unahan. Hebrehanon 8:10. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawhan sa Israel. Israel gyapon ang giadresan. Dili mga hintil, dili si Esau, dili si Ismael, mga igsoon, dili si Kanaan, dili si Amalek. Israel, katawhan niya ang Israel. Humani atong mga adlaw nag-ingon ang Adunay, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga huna-huna. Og isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. The same laws, the same contents, mga igsoon, walay nausab sa mga sugo. Ang nausab ra diha mao ang butang nga gisulatan. Kay gikan sa papan nga bato ngadto sa unahuna og kasing-kasing. Mura ni kausaban. Kaniadto ang mga balaod gisulat sa papan nga bato. Karon sa bag-ong kasabutan nga himuon sa Adunay, bag-ong kasabutan. Dili kay nausab ang balaod pag-abot sa bag-ong kasabutan, wa mausab. The same laws ra gyapon, the same contents, unsay contents sa 10 commandments, unsay contents sa atong balaod nga gisulat sa napo sa papan nga bato, maura na ang contents nga gisulat sa hunahuna og kasing-kasing sa mga tao. Sa totoo, walay na wala. Walay na usab, mga igsoon. Walay na usab. Ang usab ra diya, ang dapit nga ang butang nga gisulatan kay kaniadto papan nga bato karon diha na sa hunahuna og sa kasing-kasing sa tao. Mao na ang bag-ong kasabutan. Dili kay himuon ninyo nga ang bag-ong kasabutan pwede na muka og baboy, mo na inyong pagsabot. Nya natas bag-ong kasabutan bra niya unsa kung bag-ong kasabutan unsa may imong pagsabot? Mukaon nagbaboy. Unya kay niya naman tas bag-ong kasabutan unsa imong pagsabot? Domingo na ang adlaw sa pagsimba. Naaba na gingos Biblia nga nausab. Ang bag-ong kasabutan mao nga ang Sabado gibalhig Domingo. Ug ang baboy nga di makaon, pwede na kaonon. Mao ba na ang pagsabot ninyo sa bagong kasabutan? Pagkatoy-toy sa mga Kristiyanos, mga way buot. Ang mga Kristiyanos, mga pastor sa mga Kristiyans, way mga buot, mga kaigsunan. Mga talapungong dagko, bahin sa bala ang kasulatan. Nganuman, way ruwak hakodis nga nagiya. Padayon nung tos pagbasa, mahimo ako nga ilang Elohim ug mahimo sila nga akong katawhan. Ang Israel ra ang iyang hisgutan niini. Mahimo ako nga ilang Elohim ug mahimo sila nga akong katawhan. Israel ra ni mga kaigsunan. Way labot ang mga hintil nini. 11. Og dili kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isig kalumulupyo o magsulti sa ilang isig kalungsuranon sa pag-ila sa Adunay, kay makaila silang tanan kanako gikan sa labing ubos hangtod sa labing halangdon kanila. Gikotlo ni Apostol Pablo sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34. Kining sa bersikulo 11 sa Hebrehanon 8:11 gikotlo ni Jeremias 31:34. Matud pa, dili na og dili kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isig kalumulupyo o sa ilang isig katao o magsulti pa sila sa ilang isig kalungsuranon o sa ilang silingan sa pag-ila sa Adunay. Kay makaila silang tanan kanako gikan sa labing ubos hangtod sa labing halangdon kanila. Makaila na silang tanan, dili na kinahanglan nga imo pang sultihan imong silingan. Oy Brad, ang ngalan sa Adunay Brad, Yahweh. Brad, ang ngalan sa Adonai, Yahwa. Brad, ang ngalan sa Adonai, Yahweh. Ang ngalan sa Adonai, Brad, Ahaya. Di na kinahanglan gauna-una ra giday mo. Di mo makaabot sa tagna sa propesya. Paabota ang tagna matuman. Mubitaw ako maigsoon, di ko gakatintalan ng mga ngalan-ngalan. Nagidala-dala sa mga secret namer, na igatawag nag Yaho, napayao, Yahuol, Yaba, Yahuwa, Yahweh, Yawa. Sa padya, mga igsoon, Yahawa, Yawa. Napay daghan diya mga igsoon. Di ko kakatintal. Napay Ahaya, Yahweh,
Yewi, sos, mga igsoon, di igog kaibog anang mga ngalan nga ilang gipasiatab. Napay uban manghambog ya, kuya o kiningalan na akong kamrad. Kiningalan mo sangpit ron. Kay nigsangpit ako nako anim, siyok akong dunggan. Ay akong ilara, ay kog binutbote. Napay uban mingon nga pagsangpit ako nako aning ngalan na brad, basta kay tikangkang koy. Grabe yung power, tikangkang ko, ay kog ilara do. Di ko madalaan ang ilad-ilad ninyo. Kay nakasabot ko sa Biblia. Ni adtong adlaw, dili na kinahanglan nga magtudlo pa ang tao sa iyang silingan, sa iyang isigkataw. Bahin sa pag-ila sa Adonai, kay ang tanan kuno makaila na sa Adonai, matud niya makaila na kanako ang tanan. Gikan sa labing ubos, gikan sa labing timawa, hangtod sa labing inila o labing halangdon kanila. Makaila sa Adonai, di na kinahanglan nga sultihan pa nimos ngalan, magdebate pa sa ngalan, mga igsoon, gauna-una, ragin sila sa pag-ila sa ngalan. Wala makapaabot sa hustong panahon nga matuman ang saad. Munang ako, mga igsoon, kining inyong ubos, ng igsoon, Matef Gideon Silva, o saragig kangalan ang akong gisangpit para sa akong kaluwasan. Ang bugtong ngalan ni Adonai Yeshua Hamashiach. Period. Mauragin ang ngalana ang akong gisimba. Mauragin ang ngalana ang akong gisangpit. Mauragay ng ngalana ang akong gituuhan nga makaluwas kanako, wa nilain. Yahweh, wa di kong tagadana. Yaho, Yawa, Yahweh, wa di kong tagadana. Ahaya, labaw nang di ko mutuana. Munang hunong lang intawon mo pangumbinsin ako bahin ang ngalana. Kay degyon mo kakumbinsin ako. Close ang akong munahuna. Close-minded na ko maigsoon. Sa una, Kristyanos pa ko, open-minded ko. Kristyanos pa ko, open-minded ko, kay nagpangita pa ko sa kamaturan. Pero karon nakaplaga na nako ang matuod nga ngalan sa manluluwas, Yeshua Hamashiach, open, close-minded nako. Yaswa, tinunto na nga ngalan. Gikan ko diya. Tulo ko katuig anang Yaswa. Puro na lang gina sila mga bersikulo nga compute-compute. Kanang takdo og bersikulo aron mo porma ang ngalan nga Yaswa. Pero poryabuyag ang mga elder sa taga Yaswa, di kabalo mo basag Hebreo. Amo nang nagmantener sa Yaswa nga pagbasa, kay di man kabalo mo basag Hebreo. Pero diri sa amo mga igsoon, sa tabang sa Adonai, halos ang among mga kabataan, kabalo na mo basag Hebreo, giton-an na mo sa pagbasag Hebreo. Di ko muhangol pagtudlo unsa og basag Hebreo. Kay di ko gusto mailad ang akong mga kauban sa pagtuo. Munang amo sa tabang sa Adonai, kining among kahila, bisag pobre nga kahila. Pero gikan sa mga elementarya pa dire, gipangtudloan na mo sa pagbasag Hebreo. Munang di may mailad ng mga Yaswa, Yahoswa, di may mailad. Kay kanang nagdala ng Yaswa, Yahoswa, Yahosya, di kabalong basag Hebreo. Gikan ko diya. Kailago ko na, kaila ni Bros Mahilom, kailago ko na. Sige, mikita na sa una. Di ka balumbasag Hebreo. Mga elder diya, di ka balumbasag Hebreo. Muna nga ako, sa diya nakamaon akong basag Hebreo, sos, palit ko Brit Kadasha Bible, original New Testament yun nga, Hebreo yun. Wag yung Yaswa dito. Why Yaswa sa Hebreo? Yeshua Hamashiach ang naa sa Hebrew Bible, sa New Testament, Brit Kadasha. Yeshua, dili Yaswa. Wala Yaswa sa Hebreo. Muna kay di man lagi magtuog Hebreo, amo na nga magpaturato rin sila sa sayop nga ngalan nga Yaswa. Utong na lang sila diya. Nga ipatuon na lang din nila mga tao sa ilang mga damgo-damgo. Nagdamgo gyud ko. Yagyod ang alas Bisaya. Bot-bot niyo ay kung ilaras pagkabot-boton ninyo. Kana magdamgo-damgo nga Yaswa kuno ngalan, bot-boto na. Nya kanang magdamgo-damgo dayon mga igsoon nga munay ngalan, pasmado na. Mga pasmado nga klases tao. Naay kasulatan gihatag sa ato, naay Brit Kadasha, naay New Testament, naay kasulatan gihatag. Naay Hebreo nga gihatag, nga di man kamuto sa Hebreo. Kay ang imong tuohan, ang imong mga damgo bungar nas kagutom. Bungar nas pagkapasmo nimo, muna na mga igsoon. Di na kuno kinahanglan sultihan pa nimo ang mga tao bahin sa ngalan. Sige pa mo tabian ng Yaho, Yao, Yahweh, Yahawa, Ahaya, mawag ko yung ngalan, nagdebate mo, way nagdaog ninyo. Yahweh, Yahweh, napayiwi. Nya, sige debate, way gadaog. Daghan pa ng ngalan diya, mga igsoon.
Way nagdaog nila. Nagsige nila pang hinambog sa ilang paglitok. Mura kuno sila. Kuan kunoy kana kunong matud pa. So siyok kuno ilang dunggan. Paglitok nila ang ngalana. Kung ilaran ninyo anang siyok-siyok ninyo. Kay Brad Gideon, ang tuuhan Biblia ra gyud. Akong tuuhan Biblia ra gyud mga igsoon. Di ko motuog mga kwentong kan barbero. Kwentong kutsero di umtuwa na. Anhikos Biblia mo tuo. Ay kog patuohas damgo-damgo ninyo bahig ngalan. Kaya nga ako gibasa ang Biblia mga igsoon. Nagbaton kog Biblia nga Hebreo, Old and New. Tanak og Brit kada siya. Na ako ana. Muna nga di ko mailad sa mga ngalan-ngalan. O sara gyud kangalan ang gisangpit ni Matep Gideon Silva og sa kahilan namo mga kaigsunan o sara kangalan. Ang ngalan ra gyud ni Adonai Yeshua HaMashiach. Moro na ang ngalan nga among gituohan nga makaluwas namo. Moro na ang bugtong ngalan nga akong gisimba. Mga kaigsunan, wa ni lain. Ay na lang mo langan og hago pakigdebate nako kay di ko magtagkad ninyo. Kinsa man mo akong tagdon, hodyo mo. Hodyo ray tuuhan, Brad Gideon. Sultihan lang mo, hodyo ra ang akong tuuhan nga magdalas kamaturan. Pero Pinoy o tropong way kahibalos kamaturan, sulti mo nako. May pagsa ako mo mutuo, luwas pa mo. Noon ka ako'y mutuo ninyo, maimperno ko. Kung paminahon ta mo, maimperno ko. Pero kamoy maminaw nako, maluwas pa mo. Kaya nga akong giwali, nas bala ang kasulatan. Biblia nga akong gisubay. Biblia nga akong gitudlo ninyo. So balo ko danigod, mga bersikulo niya akong ibasa. Bersikulo 12. Pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan og dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Sa Israel lagi hapon niha mga kaigsunan, walay labot ang mga kaliwat ni Esau, Ismael, Amalek ug ang mga Kanaan ug uban pang mga hintilya nga wa maapil sa kasabutan. Ang pasayloon sa Adonai nga kalapasan, ang kalapasan lang sa iyang katawhan ang Israel. Matuman gid na siya. Mga igsoon kay pulong ni sa Adonai. Ang pasayloon niya nga sala, kadto lang sala sa mga katawhan niya nga mao ang Israel. Way labot ang kang Esau. Way labot ang kang Amalek. Way labot ang kang Ismael. Way labot ang kang Kanaan mga igsoon. May angay niyong masayran. 13. Sa paghisgot mahitungod sa usa ka bag-ong kasabutan, ang Elohim naghimong daan sa nauna ug ang tanan nga nagkadaan ug nagkadunot mahanaw sa dili madugay. So ilang general og sabot nga wala na lagi ang Shabbat. Kay nagkahanaw na kuno ang tanang kasabutan gibag-o na kuno mahitungod sa usa ka sa bag-ong kasabutan. Ang Elohim naghimong daan sa nauna, gidaan na kuno tong Shabbat. Wa mo kabasa dito sa Exodus ganina. Usa kini kawalay katapusan nga ilhanan. Ang Shabbat usa kawalay katapusan nga ilhanan, dili madaan. Dili madaan. Kining giingon ni Apostol Pablo dire nga ang nahuna nahimong daan. Kung imong basahon sinugdanan sa aning kapitulo 8, magsugod ka sa 1, ang balaod na sa pagkapari sa mga Levita mo'y nahimong daan kay gipulihan sa pagkapari ni Adonai Yeshua nga dili usa ka Levita kundi usa ka Juda. Apa nahimo siyang pari nga gitawag labawng pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Muna nga ang gisgutan niya nga nahimong daan mga igsoon katong pagkapari ni Levita. ug ang tanan nga nagkadaan na ug nagkadunot mahanaw sa dili madugay. Munang nahanaw ang mga Levita. Nahanaw. Pagkabungkag yun sa templo sa second temple, pagkaguba sa second temple, pagkadimuli sa second temple, dimuli sa Roman Empire. Empire magigsoon sa panahon pa na sa mga apostoles 70 AD. Nagkatibulaag ang mga Levita ug ang mga pare nga nagdumala sa templo. Unya hangtod karon wa na sila kita. Natuman ang 8:13 sa Hebrehanon. Nga ang tanan nga nagkadaan ug nagkadunot mahanaw sa dili madugay. Pag abot 70 AD, nahanaw ang pare nga mga Levita. Kay nganuman nipuli ang pare nga walay katapusan, ang Kohen Gadol nga walay katapusan nga mao si Adonai Yeshua HaMashiach. Mga igsoon, balaod kinis pagkapare, dili nimo i-general nga apil ang Shabbat, nahimong daan.
ang mga pista na himungdaan, wala magisgot nig pista. Basa ang tibuok kapitulo sa Hebrehanon 8. Kung nagisgot man nagsabat, nagisgot man ang mga pista, wala. Nagisgot na sa pagkapari sa mga Levita. So balaod kini sa pagkapari sa mga Levita nga mao ang hapit na mahanaw mga kaigsunan. O balik ta diri sa bersikulo Pinadayag 14:1. Unya nakita ko ang nating karnero, kinsam ning nating karnero, si Adonai Yeshua, mga igsoon, nga nagtindog sa bukid sa Sion, uban ang 144,000 katao. Kansang mga agtang gisulatan sa iyang ngalan og sa ngalan sa iyang amahan. Murag duha ka ngalan ang gisulat, ngalan niya og sa ngalan siyang amahan. Pero atong basahon sa Pinadayag 22:4, makakita sila sa naong niya og ang iyang ngalan, dili ilang, iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang. Sa ato pa, dili di ay duha ka ngalan ang isulat o ipatik, mga igsuon, diha sa ilang agtang. O sara di ay kangalan, ang ngalan ra sa atong Misaya nga si Adonai Yeshua. Kay ang amahan ug ang anak usara, mga igsuon, usara. Mumitaw sa Matthew 28:19, baptizing them in the name, not names, dili plural. Baptizing them in the name, usa ka ngalan, singular, in the name of the Father, the Son, and the Ruach HaKodesh. Sa ato pa, usara ka ngalan, baptizing them in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Ruach HaKodesh. Munibot masabot, giun sa pagtuman sa mga apostoles, buhat 2:38, baptizing them. Ang matod pa niya, repent and be baptized, every one of you, in the name of Adonai Yeshua HaMoshiach. So, usara kangalan ang katumanan. Samas Matthew 28:19, nga tan-aw nimo daw tulo kangalan, pero pag abot sa buhat 2:38, nga katumanan sa sugo, pagtuman sa sugo, usara kangalan. Mao sa ning gisgutan sa 14:1 sa Pinadayag nga murag duha kangalan ang gipatik, pero pag abot sa 22:4, usara day kangalan ang gipatik, ang ngalan ra sa Misaya. Kay ang amahan ug ang anak usara. Og ang ngalan ni Adonai Yeshua pagatawgon nga ang pulong sa Elohim o ang Torah sa Elohim. Pinadayag 19:13, ang ngalan ni Adonai Yeshua pagatawgon nga ang Torah sa Elohim. Sa Pinadayag 19:13 na siya maigsoon. Ang ngalan, unsay ngalan niya? Ang iyang ngalan pagatawgon, say ngalan niya Yeshua HaMashiach. Pagatawgon ang pulong sa Elohim. Sa lain pa nga pagkakuan, ang Torah sa Elohim. Kay ang pulong, ang Torah mao ang pulong sa Elohim, mga kaigsunan. So, Yekeskel, Ezekiel 9:4. O giingnan siya sa Adonai, libuta ang syudad sa Jerusalem ug butangig patik ang agtang sa tanan nga naguol ug nag-agulo tungod sa hilabihang kangilad sa mga butang nga gihimo sa mga lumlupyo nini. Nagyapoy patik sa agtang sa Ezekiel, mga kaigsunan na 9:4. Sa 5, giingnan usab niya ang uban, sunod kamo kaniya og pamatyan ninyo sa walay ko kaluoy ang mga nagpuyo sa syudad. Kinsa may patyon, sa way ko kaluoy ang nagpuyo sa syudad, kinsa may matawana. Sa 6, pamatya ang mga tigulang o ang mga batanon, ingon man ang kabataan o kababayan. Laras yun. O ayaw ilaki pagpatay kadtong may patik sa ilang agtang. Mao na makalingkawas inig abot sa katalagman, timan inig mahuman nagpatik ang mga anghel. Sa atong gibasa kaganyan sa City 3, sige pa silang pamatik, mahuman nilang pamatik ang 144,000 ka mga pinili nga puro lalaki. Mahuman na nilang patik, mga igsoon. Timan maabot na ang mga katalagman nga grabe kayo. Sige, nagpamatik ron. Siyempre, kung ang mga lalaki, mga amahan, bana, usaday siya sa 144,000, natural madala niya ang iyang pamilya, ang iyang sawag, mga anak, ang alang nga magdi niya dadon. So, mapila na. Dala nas kaluwasan. Ang 144,000 kadto lang mga lalaki, mga igsoon, mga panganay nga wa makahilabot og mga babae. So madala nila ang ilang mga kaigsuonan, mga parente, madala sa pagtuo kung mapatikan sila. So maabot dayon ang mga katalagman. Muna ni ayaw ilaki pagpatay kadtong may patik sa ilang agtang. Sugdi ninyo kini paghimo dinhi sa akong templo. Busa giuna nila pagpamatay ang kadagkuan nga didto sa templo.
So kad sa una mga igsoon, ang kadtulang adunay patik sa Elohim sa ilang agtang maoray maluwas sa kamatay o sa katalagman. So mo sad nang mahitabo nato ron sa atong katapos sa mga adlaw. Kadtulang nay patik sa Elohim, katong akong isgutan nga mga patik sa Elohim na naa sa ilang agtang maoray maluwas inigabot sa mga katalagman. 2 Korinto 1:21, ang Elohim gayod ang naghatag kanatog kasiguruhan diha kang Misaya. Ang Elohim mao gayod ang nagpili kanato o gipatikan kita niya sa timaan nga kita iya na. O tanawa na, matud pang Apostol Pablo, gipatikan kita niya sa timaan. Ang Elohim naghatag kanatog kasiguruhan. Unsay kasiguruhan nga gihatag? Diha kang Yeshua Misaya. Ang Elohim mao gayod ang nagpili kanato mo ni kasiguruhan. O gipatikan kita niya sa timaan nga kita iya na. O gihatagan kita niya sa Ruach HaKodesh dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pasalig. Gipatikan ta niya mga igsoon sa timaan nga kita iya na. Gipatik niya kanato ang mga unleavened bread, pangaway patubo, gipatik niya kanato ang panganay, gipatik niya kanato ang Torah, gipatik niya kanato sa atong agtang ang Shabbat, mga igsoon, o gihatag pag niya kanato ang iyang Ruach HaKodesh dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pasalig. Dalaygon ang Adonai. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem. Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matef Gideon Silva, magaingon kanyong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatog-magatuman niini hangtod sa sunod nga Shabbat o sunod nga panahon. Shabbat Shalom kanatong tanan mga igsoon. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. Maayong gabi.